Posible nga electrical wiring ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo nga miugdaw sa second floor nga bahin sa panimalay ni Dr. Corazon Pingoy sa may Carmen Annex ning Dakbayan sa Osamis kagahapon sa kadlawon mga alas 4 antak na kapin kun kulang. Ang Bureau of Fire Protection ning Dakbayan sa Osamis sa nakadawat og tawag mahitungod sa maong sunog og dali kini nga girespondihan sa maong buhatan. Nasangpit nga sunog ang gipataas kini sa second alarm. Matud pa ni Senior Fire Officer 4 Antonio Madhay, mga alas 5 ang takna nadawat nila ang tawag mahitungod sa maong sunog og na-declare sa second alarm mga alas 5:12 ang takna og hingpit nga na fire out mga alas 6:43 sa buntag. Dako ang pasalamat ni Madhay tungod kay ang maong balay adunay firewall hinungdan nga wala na kini mitabok sa laing panimalay. Bali ang ato ang involved nga establishment nga residential building, bali two-story man siya, ang nasunog ra gyud nga part sa balay kinirang sa second floor. Ang second floor ra pero ang sa ground floor wala gyud makuana maunsa. Ang sa second floor lang ang ang second floor mga light materials ba? Made of light materials tanan ang sa kuan, mga kahoy, mga light materials ra ang ato ang second floor, ang most mismong building. Ang atong alarmasin may abot kini og kuan na sa second alarm. Na-declare kini pag mga alas 5:12. Si Senior Fire Officer 4 Antonio Madhay sa Osamis City Fire Station. Sa pagkakaroon padayon ang ilang investigasyon kalabot sa maong sunog ug kamulo pa usab nga gisusi kun unsa ang hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, 45 Dudong Pergamento, Danag sa Dakbayan.